guys, what's up? Guys, abot na tayo mi sa balay ni Sir Salvador. So, ikaduha na mo si Sir Salvador. Brad, ano man yung magibuhat, Brad? Naghigot sa kanding. Sa design. Higot sa kanding. So kami ang kumboy. So mag-on na ni amo ang kuan, amo ang aktor. Oh! Basto! Isa mga aktor na rin. Oh. Si Jis Voldemort! Amo asa? Kani? Vlogger. Oh, si Shaolin Sakir. Shaker. Murang nakuda kong tao. Kisa mong kuan ani, leader ani. Kani? Kani leader. Si De La Rosa Bato. Gusto vlogger asa man nga channel mo? Channel 1. Ay, vlogger mo daw. Okay. Pusing. Problema ni akong kuan amo ang leader. Kano sa ani mamungang kahoya ni. Ansunis kuno na. Ansunis. So among mga motor gipangbutangan og balon para manglupad nami. Oh si Diara. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Ana dan. Hi vlog. Cuk, malupo cuk ah. Usa ka istorya Brad. Linaw lantas man. Samot. Standby. I-vlog ang mga punuan nga Century Trail, manggang magakos og 3 ka tawo. Asa ba? Oo, tunga ato lang ko ng mangga. 3 ka tawo mugak ko ng mangga. Asa ka nang mangga ha? Century. Tanawon ta kang ruling nga. Kuno may tukod. Okay. Ready. Ako to sibuy, absin mata Domingo god. Buy ba? Absin mata Domingo ato ma.
Vlogger Morning, eh. son. Vlogger eh, Morning, karong kawan, mga. bes. Dili na ako rin ikuan. Pangkuan ba? Bigyan mo bisa na. Oh, awa, oh. Hey! Libre ba? Ano ba kagunto? Ito burrito, ito mo. Ano ka mo yun? Hindi ka pa nagasulat to. Ay, sana tayo mag-upsell ka no? Hey! Tingog din mo yan. Ha? Tingog son. Madam, yan madam. Tangaran natin. Yan. Tiko. Te, dahil sabaw te. Doon ka buhok sabaw te. Sabaw manok. Tangaran ko. Hi guys! Kumusta mos? Hi guys, kami karon sa Dalagit Lagit Super sa View. Super View sa atubangan sa simbahan. Kung wa pa mo kaare, pangari ra mo. Oh, say pangalan na Stitch? Stitch, Round ha? stage. Round Stitch. Yeah, gini, round stage. With louting. Outing. With louting. Okay. So, isorry ta mo ha. Ah, Asa isorry? sige. Ala, isorry mo. Sa chicks ani ron. Power mo na mo din Itor ta mo sa among Agay! Sorry, di ba? Nindot Dami view. sa plane kayo sa dagat. So, kisawa pag ari sa Dalagit. Ari na mo kay kamera sa nakadto. Laag na mo ari sa Dalagit. So, Al makita ninyo kung sa kanindot diring dapita. tinood oy. Diring lugar ah. Alam ki. Sugod na tag picture. Ini ana ta sa I love Dalagit. I love Dalagit. I love Dalagit. Wow. I love Dalagit. Di ba na mabasa? Baliktad na. Ay! Ayo pa doon na yung lago niya guys. Guys, kisa tong panag-subscribe, subscribe na sa atong channel. Ay kalimot sa pagpindot sa notification bell. So subscribe na para updated ka sa akong mga video i-upload. Channel mo, bagay. Mang Dodong Mangs
TV. Sa TV, black and white. Oh, black and white kanang kuan ay sakit ba? Mas ka nga selfie mag-awig. Hoy! Ano na kay lima oh? Maliya sabi. Pagkita. Nireklamo ni makita. Bangan mo na. So, Gumiti kuan, anchos. Boss, di mo na nato mapasan, boss. Ay, mo nang pasan, boss. Ako nagluto ko kung mahuto nga. Ha? Sinam day. Ito na, ginatanan. Ako nagluto ko kung mahuto nga. Ha? Linam day. Ate, boss, di pulis, boss. Pulis. Di mo nang ipasan, ha? Oh!